Maayong adlaw mga ka-NYGC. Ari naman kami para magpabati sa inyo sa isa naman ka istorya nga napunan sang leksyon, pagtulunan, kag inspirasyon. Isaysay kay Kuya Hil. Ginadala sa inyo sang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya Hil. Kaupod kay Kuya Hil Andan. Dirigid lamang sa 106.9 ASFM, The Community Radio. Ari na mga kabyanan, relax na, standby na mga kabyanan kay diri na kita sa aton drama special diri sa aton nga pagpangalagad mga kaiyas. Mga kabyanan, yari na ang aton drama nga aton ginatiguluhan. Magkatuhay diri sa aton palatuntunan, isaysay kay Kuya Hil. Ronelo! Choy? Nakahibalo kagid nga kapigado na gid sa amon. Arapang duwa mo ka mga pakaisa ginapa-eskwela ko. Total dako ka naman. Pwede ka na siguro pangita man sang trabaho para sa kaugalingon mo. Choy Arnold? Oh! Kabalugin ka mo nga. Doon di na ka mo masarangan. Pero, Ronilo, pasensya ha ako ha. Ginistoryahan na namon ni Chay mo Prisi. Pwede ka na siguro sipirit sa amon. Choy Arnold, basi mabudlayan pa ko, Choy. Hindi na. Hindi ka na mabudlayan, tungod. Kaya mo na mabuhi. Kung wala lang tani na patay ang kinikanan mo, tani. Ayhan. Hindi ka magamusin eh. Pero pasensya hagid ako to. Ha? Pasensya hagid si Choy mo, Arnold. Mahimos na lang ko Inapalakat ako ni Choy Arnold. Sa bagay, pigado gidabi sila katamay. Mahimos na lang ko. Kag kung anong swerte ko, hamo na eh. Chay? Ronilo to. Salamat kay Chay ha. Salamat sa pangatipan niyo sa akon, Chay. Hindi tagig ko mo malimtan. Pasensya ka na. Pigado na kidabi kayo eh. Kung makatsimpo ka, magbisita ka diri sa balay, ha? Oo, Chay. Sige, Chay. Amon ako, Chay. Diin ko makadtuman. Bah, hala, may payag oh. May payag. Makadto ako dira. Basi kung makapaligad ako dira sang gabi, makadto ako sa payag ngayon na.
Ano balay na nira? Hala, may tawo. Mayong gabi. Ay, umayong gabi man. Mano ka to? Lo? Ikaw ba lang tagiya sang payag ngayon eh? Oo. Isa ka diri. Tungod hindi ako makabangon. Lo? Ako gali si Ronilo. Lo, pwede ko di makatulog lang isa kagabi. Pwede. Wala man ako sang upod. Dere. To. Lo, may ginabatsag ka? 3 na kadlaw nga wala ko kinanan. Tungod wala may nagahatag sa akon. To. Kung anong matabo sa akon, ikaw nang bahala sa akon, payag. Lo? Pila na katuig ginagligad. Sa una, payag pa lang ini. Subong na amat-amat ko napadako ang balay ngayon eh. Nadumduman ko pa si Cho Tonyeng sa una. Siyang gindangpan ko sang lamaron pa ako. O galing, wala man nagdugay kag napatay ang tigulang. Amo na ang ginbilin niyang payag ngayon sa akon. Kamusta na ihan sila ni Choy Arnold? Subong man ni Choy Prissy? Kamusta na ihan sila? May paguro, mabisita ako sa ila eh. Oo, mabisita ako sa ila. Malayo pa rin ila. Kinahanglan to gid na sakyon. Dugay-dugay na gid man nabingway kami nagkilit anay. Bah, may bata? To! Ha? Uy, dali di anay. Ho, hara na nung. Uy, tagadiin ka ha? Hambot, natalang ko. Ha? Natalang? Ngaw. Kwan, wala na ko nanay kag tatay, kundi hindi lang ko gakaon. Kung may sobra-sobrang mga tao nga gakaon, ginapangayo ko. Ha? Magupod ka sa akon, ha? Ako gali si Manong Moronilo, ha? Ikaw, ha? Ako si Tutong. Sige, Tutong. Magupod ka sa akon, ha? Mga bata ngayon eh, oh. Diyos ko, nakita kong pagkatao ko sa iya sa una. Nakita kong kaugalingon ko sa iya. Totong? Manong? Dali ka na sa balay, ha? Palanggaon ko ikaw. Kabigon ko ikaw nga manghod ko. Wala ba ako sang manghod eh. Temprano pa nadula si nanay kag tatay. Ho, Manong! Manong, salamat kita. Wala sang problema. Kung makalugar-lugar ko, paeskwelaon ko ikaw, ha? Pero subong,
Hindi pa ako makapaeskwela sa imo kay awa-awa malang ganing pangita ta sa ginakaon ta. Manong Ronilo. Ba? Totong? Nong? Dali anay. Ara na, Nong. Totong. Si Jomar. Ha? Hello, Jomar. Hello. Anong butsing ganun si Ninong? Sugod subong. Mangin ka-offered na si Jomar. Ha? Kaluoy siya eh. May ginikanan siya pero ginapabayaan siya sang ginikanan niya. 3 na kita diri. Nong Ronilo? Jomar! Totong, magpalapit ka mo diri. May istorya ako sa inyo. Dali! Ano, Nong? Ano na, Nong? Anong istorya mo sa amo, Nong? Si Nini, gali. Ha? Ano ni Nong man? Totong. Jomar. Si Nini. Ginpaadap sa iya ginikanan tungod pigado sila. Pero naglaya si Nini. Naglagaw-lagaw. Ginkuha ko man eh. Ano, Nong? Kapigado na gani sa aton. Hindi ka maggambal, sina. Amo man kasi na sa una, di bala? Ginbuligan ko ikaw. Kaginatudluan ko kamo sa maayo nga pamatasan. Nong, sorry, gid. Manong, dali na ko maistar. Oo, Nini. Upod ka na sa amon, ha? 4 na kitang magpangabuhi, dere, ha? 4 na kitang magpangabuhi. Nini! Jomar! Totong! Last na lang gid ni. Ha? Anong buot mo sing gano'n, Nong? Ho, matuod, Nong. Ho, matuod, Nong. Last na lang gid ni. Kuan. May apa akong nakita tos dala, no. Wala man pamilya. Adapon ta. Ha? Ay. Pila na katuig ang nagligad. Ay, dalagko nang ipang-adapt ko. Bahaw ay nalang ko kapangasawa tungod sa ila. Sige lang, hamugid na. Husto gali. Si Totong nakatapos na. Nagasunod si Jomar, si Nini, kag si Nunoy. Baw! Ay, salamat kay Diyos ko. Sa imo man niya pag-ubay sa akon. Bisan hindi ko sila kano-ano, pero ginbuligan mo ako sa paghatag sa ilasang kaalam. Salamat, gid. Nong? Totong.
Malisensyatan ko sa imo, Nong. Ha? Ano ina? Kuha, Nong. Nakita ko ng pamilya ko. Ha? Te. Kinahanglan ko na magpauli sa ila, Nong. Hindi ka magkabalaka. Bisitahan ko ikaw din, Nong. Sigurado ka na sa desisyon mo? Oo, Nong. Abi mo, ipalangga ko ikaw. Hindi na iba ng pagkabig ko sa imo. Naumanghod ko na ikaw. Pero okay lang. Bisan matuod niya, palangga ko ikaw, pero anhon ko kay may pamilya ka. Sige. Bisan masakit matunon ko. Maghalong ka dito, Tutong, ha? Hindi mo gipagpabayaan ang lawas mo, ha? Maghalong ka. Salamat, Manong. Salamat sa mo pagbulig sa ako, Nong. Salamat, kid. Nong. Ay, Jomar. Ay, kamusta ka na, ha? Ari, Nong. Dali na lang kaga magkatapos man ako sa pag-eskwela ko. Kung makatapos ka, anong plano mo? Total, isa naman lang katuig, Nong. Pwede dito na ako sa Manila, may eskwela. Ha? Oy, nga aman ka mahal dito. Ginpangita ako ni mama kag papa, Nong. Kaya nakita nila ako. Igdaluoy ko na sila sa akong kaimtangan tungod. Dari ako sa imo nagtupa. Ano? Te, wala mo balagin hambalan nga. Bisan pegado lang kita, pero nakadangop ka sa akon kag wala ko man ikaw ginpabayan. Mo gani na, Nong. Hambalan ko sila. Nong. Gakinanglan man ko sila pagpalangga, Nong. Ha? Te, anong plano? Mapuli ko sa balay, Nong, ha? Pwede. Sige. Pwede, Jomar. Nong Ronilo. Sino ba lang nagapangita sa akon, ha? Kami kapangita sa emo. Ba, isa ka insik, ka. Ano nga ton, sir? Ikaw si Ronilo? Oo, ako, sir. Nga? Ako na ang amay na sapat ang apa nakita sa talan. Ako na pasalamat imo, ha? Ako na hatakwalta. Pirang payad sa pagatipan mo sa akin anak. Pasensya ka na ako na ang ako responsibilidad nga tatay. Ikaw na salo. Ha? Anong buot mo sing ganun, sir? Kuhaon ko na akin pata. Ha? Kuhaon mong bata? Sir, ining... sinyasan ko si oo ko, no. Maupod siya sa amay niya. Maupod siya sa amay niya.
Oh, pare Ronilo, kamusta ka na, pre? Masakit, pare. Oh, hindi mo man na sila kaano-ano, pre? Hindi ko sila kaano-ano, pero ginpalangga ko sila, pare. Habi mo, pare Rome, naghahamba lang ako nga kaya ko, pero maguba ang dughan ko sa tuman niya kasakit, pare Rome. Bah, pare Ronilo, naintindihan kong balatsagon mo, pero ara pa si Nini. Amo matod, ara pa si Nini. Pare, kung manula si Nini, ambot kung magkaya ko pa, pare. Ambot! Ba, pare Ronilo. Aga na. Magawa na ako dari. Nini! Bah, wala nagasabat si Nini ah. Oh Diyos ko, basi ginbayaan naman ako ni Nini. Hindi ko siguro mabato magwako Nini! Nene! Nong? Diyos ko, salamat. Salamat kay Arika. Magpungko ka na, Nong. Mamahaw na kita. Sige. Mapungko na ako. Nong? Palangga mo ako, hindi bala? Oo, Nong. Palangga ko ikaw. Palangga ko man ikaw, manghod ko. Ang mga manghod mo nga nagbiya diri sa balay. Palangga ko man sila kaayo. Wala na gana ko ng asawa. Wala na ko sang panahon sa kaugalingon ko tungod sa pagpalangga ko sa inyo. Pero si Tutong wala gid nakadumdum sa akon. Si Jomar wala man. Kag si Ronron ang apa nyo nga mangon. Wala naman nakadumdum sa akon. Sa bagay, naananagin man ko nga bayaan Amo karon nagswerte ko. Gamay pa ako, ginbayaan ako sang ginikanan ko. Kag ginpalakat ko sa tiya ko kag tiyo tungod sa kipiganduhon nila. Amo karon ning kapalaran ko Manong? Bah, nga ginakos mo ako. Nini? Nong? Sorry, kid. Ano? Sorry sa ano? Ha? Malakat man ako, Nong. Ha? Ano? Nong, ginakuha na ako ni Mama. Sorry, Nong, ha? Kuna mo, bayahan mo man ako. Nong, hindi ko hungod.
Sorry. Kag-intindihan ako nung maluoy ka. Sige. Maghimos ka na. Himos na. Amo na ako. Mauna ako lakat sa imo. Kag pag-abot ko na sa balay, gusto ko nga hindi ko na ikaw magkita. Paalam. Tandaan nyo gid ha. Palangga ko gid ka mo katama. Palangga ko gid ka mo katama. Ako sa isa ka malinaw nga lugar nga kung sa diin mga manok lang kagido ang ara sa palibot ko. Kasakit sa akong tughan. Kung kaisa, mayo pa nga wala ko na lang sila gipanguha pangbuligan. Kung kabalo malanggali ko nga umuni madangtan ko. Habang nakita ko sa ilang akong kaugalingon sang bata pa ako. Amo nang hindi ko sila mabatas. Siling mo! Kari ka mo tanan sa akon. Tanan ka mo nga ginabudlayan, di ginabugatan sa inyo ginapasan. Kay papahuwayon ko ka mo. Di nga nga wala mo kong ginapapahuway. Nga agin silutan mo ko sa ngamon eh. Pero kabalo ko. Nga may purpose ka kung nga aga kalatabo ini. May purpose ka kung nga gintugutan mo ini nga matabo. Pasensya ha ako ha. Nga ginasukmatan ko ikaw sa ngamon eh. Tuod wala na ako sang siran. Wala na ako sang sugiran. Kasakit! Ah! Sadihin ako. Natandaan ko nga nagahilibiyon ako kag nagsinggitan tungod sa kalain sang buot ko. Ari gali ako sa kabatuhan. Natulugan. Mabangon ako. Mabangon kag mapauli sa balay. Pila na katuig ang nagligad. Tigulang na ako. Ay. Nakasurvive gid man ako sa problema nga ginasagubang ko. Abaw Ronilo,
tigulang ka na gid. Wala ka sa asawa, wala ka sa kabataan. Sa bagay, mapatay man gyapon ako sa ulihi. Ay, grabe daw. Grabing mga naagyan ko. Sa katigulangon ko ngayon, hindi ko ginato malipatan. Hindi ko ba? May nagapakadto diri. Kagwapo katama siya. Baho, hara na siya. Nong? Ba? Sino ka? Ako ni Nong. Si Jomar. Be! Ha! Jomar! Hindi ka mo salamat. Kamusta ka na? Ha? Ari Nong, nagmaya ng pangabuhi ko. Abi mo nang may asawa na ako. May kabataan na gani. Abaw! Salamat sa Diyos ko na mo na. Nong, may pakilala ko sa imo. Sino? Ay, kamusta ka na, Nong? Sino ka? Ay, nano ka? Si Tutong! Tutong ikaw hindi? Ay, oo, Nong. Pahaksa ko, Nong. Salamat. Salamat kay. Nagpakita man ka mo sa akon. Ay, Nong! Si Nini ay nagapanago-nago pa. Nong, Baw! Walang kagatigulang Nini, haw! Nong, naidlaw gid ako sa imo. Amo man ako, Nini. Hoy! Ron! Ikaw na ina! Baw! Ito kasi diyan sa sakot. Baw! May salakyan na siya. Oo, Nong. May mga salakyan na gani kami. Nong, sorry gidhang. Huwag kami kabisita sa imo kay sako kami sa tagsa-tagsa namon ka mga trabaho. Pero Nong, nagaplano gid kami. Nabisitahan na gid namon. Abi nyo, natingala ko. Bisan wala ko sang pangita, pero do ginabuligan na gina ko sang kahitaasan tungod pirmi lang ako may bugas. Daw kompleto pirmi grocery ang balay ko. Tungod kami sa na nagahimo, Nong. Ano? Oo, Nong. Oo, matuod, Nong. Matuod, Nong. Kami sila nagaplano. Mga utod ko. Salamat kid sa inyo, madamo. Salamat kid sa inyo. Manong Ronelo? Nong? Ayan. Hindi na ako magtukay. Tigulang nakita ko katama. Bisan magkatuhay ang aton pamilya. Pero gipalangga ko kamo siyang matutod. Kung mapatay ginman ako, malipayon ako nga magtanaw nga nagapalangganay kamo. Tutong, bisan paano, buligan mo gidang mga manghod mo, ha? Ikaw man, Jomar, kag ikaw, Nini. Buligan
mugit sila kag magbuligay kamo. Honong, pangako na mo ni nasi mo. Honong? Oo, Nong. Palangga ka namon. Palangga ko man. Kamo. Nong! Ronilo! Nong? Mano Ronilo! Mga kabyanan, napatay si Ronilo nga dala ang kalipay tungod para sa iya hindi pa ulihi ang tanan sa ila pagkilitanay. Sa sining nga istorya dirigin pabati nga bisan hindi magkatuhay ang pamilya pwede magbuligay. Ano ka man, sino ka man, pwede ka makabulig sa imong isig katao. Kag bisan magkatuhay lamang sila, apang ginpamatud-an nila ang pagpalangga sa isa kag isa bilang magululuton. Gabay pa nga nakuhaan niya naman sa pagtulunan ang atong kasaysayan sa sining nga hapon diri sa aton palatuntunan isaysay kay Kuya Hil. Kagaton ni tiguluhan magkatuhay. Produksyon sa 106.9 ASFM Community Radio.